Unsaon nato sa pagpasidungog kang Hesus nga naghatag sa iyang kinabuhi alang kanato. Sa panahon ni Hesus, adunay 613 ka detalyado nga mga lagda sa balaod nga natukod, ug ang mga eksperto sa relihiyon naglalis kung hain niini ang labing importante. Usa ka eskriba nangutana kang Hesus unsa man ang sugo nga una sa tanan. Tingali si Hesus motubag uban ang usa ka prayoridad nga lista nga mahimo natong tanan nga gamiton. Hinuon, gisumaryo ni Hesus ang balaod uban ang usa ka yawi nga pulong, gugma. Higugmaa ang imong Dios ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Ang Griego nga berbo mao ang agapaw, ang kinaiyanhon nga kadasig, hinatag sa Dios nga pasalig ug debosyon nga mao ang tubag sa iyang kumpleto, kinasingkasing nga gugma ug debosyon alang kanato nga miresulta sa iyang katapusang sakripisyo. Kita nagahigugma tungod kay siya mao man ang unang nahigugma kanato. Si Hesus mitubag uban ang mga pulong sa Deuteronomio 6:4 ug 5 nga gisag-ulo adlaw-adlaw sa dibutado nga mga Hudiyo ug uban sa Levitico 19:18. Gusto sa Dios ang atong tanan, ang tanan natong kasing-kasing, ang tanan natong kalag, ang tanan natong hunahuna, ug ang tanan natong puso. Ug mao kana ang iyang katapos, tungod kay iyang gihatag ang iyang tanan. Kini nga tubag sa gugma ug debosyon labi pa kabililhon kaniya kaysa bisan unsa pa nga mahimo natong maangkon o buhaton. Hinaot nga dawaton nato ang dugang sa iyang gugma, ug busa higugmaon siya nga labaw pa. Ug aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing pinaagi sa pagtuo, aron kamo ingon nga mga pinagamot ug pinasukad diha sa gugma makabaton og gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan, kung unsa ang bilapdon ug ang gitas-on ug ang kahabugon ug ang giladmon ug sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaadman aron mapuno kamo sa bug-os nga kahugnanan sa Dios.